Mamalit ko ka ng standard. Men. Ayun na. Ayun na mo gawad og bati kay may dito ya. Tuhanyo. Ay wala. Mo dati baging sayo ha. Wagi kuan. Wah! Nalidagan! Pwede ba mag-renew billiard ya? Oh, Apre ba? renew sa unsa man na? Oh, nya. Si kuya mo ni muhang tapos siya mo yung ano dito sa dito ba na sa yan ano gutana mo po high school na. High school ba imo ang last one? High school na. Ay, ulit ko ito ha? Ula, oy. Kira, ano? Aturay mo. Isa mo yung paghatod. Nawa mang pangalan. Number. Ano ka nagbabago to? Ito, dalag po. Ano yung buday? Oo. Ay pa humay, mais diri dito humay. Dugay kay mahaling umat. Mo ganino mo dito ganin. Dito, di mo ka dito. Bukat tayo. Ito naman ada isaw. Hindi naman ang lapas. Nagitan ka ha. Hi. Ano yun? Hi. Buwang. Papakaan yung isa. Pandara. Hoy, ay. Pino na. Ay. Wa man guna na ha. Asa ni dapat ang dato dibutang dito? Ano? Ito yun. Yun, malit at sultan gay ko. Nakatus. Oh, tama lagi.
Napatindog na display. Diyan tadi. Kulay ka ng umay. Kulay lang ng umay. Last lang yan. Ay sa to na. Dito. Lima. Bumuglas to, ya mga ko yun. Dito. Dito ba? Yan, ito naliwa na. Okay po. Kira po, na naman yung mantos. Mapasok ko, mingo lagi siguro. Kumuha man nila, nagpakita dito. Bakita rin, batasada rin pagkuhan pa. Katong kuya ko, minakuha man nila. Ano mo man yung kuho na eh. Kuho ba rin tayo, hindi lang tayo.
Dudok. Ah. Ay, padapin. Gilapino na. Palog sa namay. Bali man. Dali na lubot. Larin ko na. Mana? Mana? Ano ang kailangan mo ni mo ikuha nga? Wala na admit mo. Ha? Di ba mo ka makarinyo kung wala na admit? Huwag mo mag-rinyo-rinyo. Kung may na-admit, ya pa man ka makarinyo anak. Ano lang, try lang ito. Kaya mo, wala din na rinyo. Nabi ako yung legend ko. Oh, alain mo mag-admit ka. Ay, i-try lang yung sa digot. Kaya magkana ko nimo ko. Ay, sa manang ko ana na daw. Pakit man ako ni ako. Mamang gukoy. Kuan? Kita man ni. Inutan. Ingon ani imong pa no? Ingon ani. Imong card. Oh. Na, unsa garus apa di naabot? Sa man na ko naabot ning kuan ani. Adi di ko makita dai diri di ay. Lagi nagtabuhin, yung tao na gusto. Hindi di makita. Magsalig lagi sila kaya wala na admit. Ay try lang nimo dito kay mga ko imong ha. Ay, ginagi na wala dito ng silingan mo. Wala na yung meron. Ano ito? 2022? 21 ba? Oh, bukan nino. Pagi kita baru i-renew. Unya. Mag-admit lang juga kay para mas miss. Dito na lang ibahan. Magala na yung ibahan. Hindi ko sa alam. Kung i-try lang gani. Tagaan ba pag yung DR na wala may nagano. Live kay pastor may ko kay dala mga pagkalis. Oh, pana na lang dito. Ay, Davao del Sur pagbukti sa una ng kuan. Dugay na gid ini kay ngano Davao del Sur pagod nakabutang ani nilo. Malalag tubig Davao del Sur occidental na bayaron. Ang braga ko, bo kami bitong duka ng atong digos. Hoy, tagay oy. Hoy. Para mo inyo? Oh, kay Mangrinyo taming may kahinundong ka to nangakaw digos nga. Kay Mangrinyo me? Oo. Ingon siya. Nay na ospital ma'am. Hingan ni. Hindi ma'am, di ba pwede mo po pag ito kanang COVID pag ito. Pwede mag-renew basta wala na sa Oh, wala mo ospital. Tayo na to kay bakit kita ko'y basulod. Ano kanto ko sila? Dali siya kayo. Aurora, ito to nakita tong lugar to. Ingon? Oo. Kita oh. Wala oy, may hubig inom. Sabi ba ko yung wala, tiil man din may yung inom. Abi na kung kami sa ka kay isda. La. TikTok. Nagkamauwa ba mag nagkamauwa magkukuha dito ba? TikTok sa cellphone. Ay, pati nang kuha lang yung kita.
Agutan na ano. Ano, hindi ba mainit? May hangin ba? Wala. Yan, abo. Pag abot na mo diri sa una tiyan, ang bugas tiyan. Tas pila ra ka sako ibutang diri. Tulo ra ka box tiyan. Utang taon diri, kag may ra kaayo. Utang diring bugas. Gamay ra kaayo, utang diri. Ah, budlay katupong dito wag yun, tag tulo ra diri. Kag may lang. Oh, ya isa lang ka sakong tahop, diara ra ibutang. Wala na ikuha ko dito nino. Asa? Ha? Ay, kuha ko din daw. Wala, gusto ko. Siya? Gisi. Nagpakuha mo siya, gisi siya. Sila, isa. Nagog 6. 2060. 40. Berapa tuh? Berapa? Bago. Ang gaya na. Ang ganda na sila ka na. Ano lang, ang lang kuha ko dito. Oh, kasi may tinikuan nila ba? Bali nila sa ako na kuha ko. Ilan na sila akan makinang pampahe. Bagir. Ay, taga ka na oh. Ay, iya ka mo din nakapunti ng natugulan-ulan siya. Huwag dito na malit mo. Siya man ay tugan katong na ulan-ulan diri ya gibutan niya. Oh. Uy! Suko man. Ay manay. Hindi lang. Nakay sila nila. Ano na ko ikubag? Ay, dagko no? Oo. 1 to 1. Naa. 20.
Gisi mo yung nakulok bro. Bibi. Ilat mo yung bibi law. Napatay lang ka. Ilat ang bibi. Gani. O, di ma'am. Ayaw ba? Ayaw lumaya. Ayaw di kayo. Meron yung dala ko biti. Meron na may balik ko. Pinakol na yun. Ang malit yung buhok. Isa. What? Isa-isa lang. City. City. Diyan kung bigyan ni David mo, ang bago ang sa bato kani. Kanino? Asa 16 na ni? Sweet 16 kani? Kani? Oh, kita ko din. Mana 16 gani? Ha? Mana 16? Ang sa may ko na. Ano ang 16? Api na? Kani isang sa rin niyo. Okay. Ah, kani. Api na rin. Sana. Ano na ko mitya ra. Corona. Yung agin. Sila na. Ah, parehara na. Pila? Ha? Akas ganan? Ang Pinoy mo ha? Diyan lang. Ayaw mo nang dala. Sila kayong matika. Timbo. 60. Napay tulo nang dali. Ha? Napay tulo. Yan ang jersey. Diba? Condense. Condense 4-5. Isa pa. 22 lima. 188. Tayo lang. Tama ka ng kung swallow lang. Bigay ko isa ka jersey. Puro ba ni masak? Isa rin, 22 lang.
Dance. Kunden. Ay, Ibak kunden. pila po ang iba. Diba? 35 na daw. Ha? Daw nakaputang kasi 35. 35. Ay, tar, mo Japon. Oh. Iti, mamahalan ng baligya. Lalagay ko mo. Sa may ay. Ito na. Madami. Madami. 233. Awan ko may. Mamahalan ng baligya. Sure, good. Hindi gusto nyo, di mahalin. Hani, Ano ngay yung ko. nagsisintang buhok? Ngay ko may. Mahalin. Abtag expire wa. Di mahal din daw. Mang sadid ko ah. O man lagi pa si Dan, mama. Ano ka na? Oh, wala man lagi. Ano, tanong din mo man. Pinubre mo na. Dong. Tanong din. Nanagay ka nga. Wan siguro, engine. Angel of Sin. Engine, bali 35. Yan, itanan. 233. Kaya kung 20 nil ba? Ay, ning. Galing. Oy, ayaw na din yung jersey. Naday ko jersey dito, be. Oh. Bae. Naday ko dito, be. Naday ko jersey. Okay. Meron ba? Piniil na po ka, nang hukas na ka. Yan, itanan. 188. Dati. Sige, sorry to ay. Tara. Ano yun? Sabi na. Diyan ako na. Abi na. So, Bukal. piniil ka ako siya. Nama dito. Bukal, eh, pwede na ipaliko na lang. Bukal naman. Ay, tagwa, ay, ay. Ay, sudanan. Tagwa, gini. Ha? Pakul, pakul. Dati, layas ako. Ang ginawa sa likod. Kalimot ang ginawa. Ginawa sa likod. Kalimot ang ginawa. Ay, pwede mo na. 76. Punog balik. Ha? Punog balik. Yan, limutan ay. Sige, ang pinapin. Taag, sige na ko itumban po. Oh, tugsur da. Click pa sigo. Ayaw, wag na mo mga gamay kay tao. Taag na ako lagi ganyan. Lang, wala ko man to yang isa. Bato kaigo pa ka buang. Hindi ako itumban, alam. Sa ligari lagi wala man niya oh, wala man ang bajingko, bato ka agi. Karon na may bajingko dira ka agi. Oh niya. Agaw! Dia ba sigdot. Bulod. Wala ba gamay tao? Ito bang gamay ra bagyat. Murag gamay ra bagyot. Wala sa one game. Tas, ginawa sa ginawa.